Cari na. Ano? Open na tayo. Open na ba? Oh, di. Ano na, Pi? Open na. Kayo to, anak. Kayo to, anak ako. Gulo ka na? Boleh na tayo para ma-open na ito. Kailangan full dito rin ba? Full. Ah, ulit na ta? Ulit na ta? Hindi, ati. Sabi natin, kinapay tao. Kung saan ini? Sa likod. Ay, napay tao no? Siguro kayo. Pag-swimming mo na. Ano, swimming ni? Ano mas Dance, dance. Tara, ulit na ta? Eh, mapay ka si Daddy. Hindi, gusto na siya. Hindi, pretty. Ay, lagi ka na pala. Hindi ba, pretty? Mabili lang, sige. Sige lang, hindi mo na masuot. Uy, isa man yun, walang sigurot. Ito na. Yo, isipin mo raw din, isipin na na. Kapala ka nila. Sana na. Kapala ka ni. Sana ka makita. Sana ka makita. Ha? Nakisakit? Saan? Ano? Kasmit mo to? Saan dito na isip-isip ka? Makuha may nang pati. Kung sa'yo, tao na daw. Kita ka? Makita dito sa kanila. Ayaw, okay. Wala pala yung tao. Dito pala yung tao. Ah. Last na ta, last na. Sige. Ito, hinay lang. Ito, ayun. Ayaw. Ayun, galutan. Ayun, pasalutan. Ay, nung pinit itong mga tao dito. Kailangan patukuan. Okay, sama. Tama naman. Oh my God, oh my God. Ayun. Hindi, ano ba? Ano? Ano? Ayaw yun. Gusto pa ba? Hinay lang. Ako bang bulagan? Hindi na ko makita ang bulak. Ayaw ba? Kita mo. Hindi ba? Ayaw lang ito. Dance ka daw, dance ka. Ikaw dance. Ah, dito, sa Timome na sunod ito. Ano, baby? Oh, sama sa music, ano? Kamala, gano'n. Ikaw, sama sa music. Ah, sama sa music, gano'n. Ikut siya? Ikut ate? Magkala ikut eh? Uy, ate, joke na ate. Nana mo, Steven, ano? Nana yun, no? Bibig ka. Oh.
Ikaw na, stepping na, gila. Ikaw mo ba mag-sleep lagi? Ay, gila. Wala. Yung uwag istiraatan mo. Wala, ulit na ka. Ulit na ka. Basta ganda na ka, balik ka. Aga ka, yung next na gano'n. Sabi mo na? Diba? Kaya tanak. Sayo niyo na, sayo na punta, sayo. Ay, wala ko sila. Wala sila ate yun. Tumamomi na po. Sige. Ay, pala yun na. Diri na. Diri na. Diri na. Wah. Sudah sama diba? Buwan natin. Oh, kita daddy. Sini daddy oh. Oh, ini daddy. Oh, ini. Ayo, Cik, kamu mau bikin Lina. Ram. Ate na lang. Oh, iya, wala na. Ate na ka ate. Ayo, tikoti. Nah, bibi no, wala nag-break na bibi o tanawa. Wala nag-break na. Oh. Wala na. Wala na. Wala, arte mo. Ano? Saan? Dali. Balik. Angin kayo. Kira. Dansa. Dansa. Satu hanap yo. Satu istimewa sa una ni movie. Hanap yo. Be, awa dali. Taruh lihat apa? Lihat apa? Dulu kan ini. Sami kemana kami lumayan no? Nanti so. Kita ni mana ni? Tadi dah. Ini kamu dapat. Dan sebentar saya nunggu. Ya. Dan. Betul je dong, bang. Kita ba? Awak mau beli stick sana lah. Ada beli stick apa?
Bulong ka na, Bi. Asa. Bi. Bulong ka na, Bi. Abi.